Dalagon Diyos ni matahom na usab nga adlaw, mayong adlaw kaninyong tanan. Akong manginig mo igsoon sa Ginoo ug mga higala. Anihan usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwali. Ug anihan sa kita niini manindot nga adlaw para kita magatuon sa mga pulong sa Dios nga ato mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Kung ang ato karon nga pagtun-an nga igsoon ko sa Ginoo ug mga higala, kini ang sulat ni Apostol Juan sa iyang sulat sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 1 paingon sa 10. Naguluhan kini maigsoon, mga anak sa Dios. Praise God. Ako pagbabasa ng maigsoon. 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 1. Tanawan ninyo unsang gugmaha ang gihatag kanato sa amahan, nga paganganlan kita nga mga anak sa Dios, ug mao kana kita. Ang hinungdan ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato mao kini, kay kini wala man makaila kaniya. Manghinigugma kita karon mga anak sa Dios, kun maunsa unya kita, kini wala pa ipakita. Apan kita nasayod nga sa igapadayag na siya, kita may sama kaniya. Kay kita magasud-og man unya kaniya sa iyang pagkamao. Ug ang tanan nga nagabaton sa maong paglaom kaniya magaputli sa ilang kaugalingon, maingon nga kadto siya putli man. Ang tanan nga naghimong pagpakasala, naghimong paglapas sa subo. Kaya ang pagpakasala mao may paglapas sa subo. Ug kamo sayod nga kun nga kadto siya gikapadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan. Ug diha kaniya walay sala. Ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magapakasala. Ang tanan nga nagapakasala wala makakita kaniya ni makaila kaniya. Mga anak, kinahanglan walay magpasalaag kaninyo. Ang nagahimong pagkamatarong, matarong man, maingon ni kadto siya matarong. Ang nagahimong pagpakasala iya sa yawa. Kaya ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. Ang hinungdan nganong gikapadayag ang anak sa Dios mao kini aron sa paglaglag sa binuhatan sa yawa. Ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili magahimong pagpakasala. Kaya ang bini sa Dios magapabilin man diha kaniya. O siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi niini bisan kinsa nga wala magahimong pagkamatarong ug wala mahigugma sa igsoon kini siya dili iya sa Dios. Praise God. Dalagon ng Diyos yung mga pulong. Dini may igsoon sa atong gibasa sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 1 paingon sa 10. Ato kining giuluhan mga anak sa Dios. Dini sa Apostol Juan nagasulat siya may igsoon sa mga katawhan sa Dios, kitang iyang iglesia. Kita karon nga mga Kristohanon, kita nga nagatuo sa atong Ginoong Kristo nga atong bugtong Dios ug mangluwas. Siya maigsoon nagasulat si Apostol Juan mitungod sa gugma sa Dios kanato. Ngadto pa din maigsoon, ako basahon pagbalik. 1 Juan 3 bersikulo 1. Tanawan ninyo unsang gugma ang gihatag kanato sa amahan. Praise God. Unsa ang gugmaha ang gihatag kanato sa Dios, no? Unsa ang paghigugma sa Dios kanato kitang mga katawhan, kitang iyang mga halinuwas. Matupad din ni Misoon padayon nga panganganlan kita nga mga anak sa Dios. Hallelujah. Mao kini ang gugma sa Dios kanato Misoon. Unsa kita ka hinigugma sa Ginoo, unsa iyang gugma kanato, makita iya gyud nga ginganlan nga mga anak, no? Iyang mga anak sa Dios. Hallelujah. Sa sulat sa
Juan usab ang atong Ginoong Hesus sa 1:12 sa tanang nito idawat siya nga naghatag siya kagahom nga mahimong mga anak sa Dios, no? Kita usab igsoon gihatagan og kagahom, no? Nga mahimo gayud nga iyang mga anak. O sa diha nga midawat kita maigsoon sa ngalan sa atong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, ug nituo kita kaniya. Ug mato pa maigsoon dinhi nga pagnganganan kita nga mga anak sa Dios ug mao kana kita. So mao kana maigsoon ang atong kahimtang, no? Diha sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa diha nga nituo kita, idawat kita maigsoon sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo maigsoon. Kita maigsoon ginganan nga mga anak sa Dios. Ug mao kana kita. Ang hinungdan ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato mao kini. Praise God. So unsa kuno ang hinungdan maigsoon ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato. Ang kalibutan giisgutan din ni maigsoon kini ang kalibutan sa pagkakaroon sa iyang kahimtang. Na ang kalibutan maigsoon nagisgot sa mga katawhan nga diin maigsoon wala mo tuo sa Dios. Mato pa sila usab maigsoon nga wala makaila sa Dios. So mato pa din ni maigsoon ang hinungdan ngano nga ang kalibutan wala makaila kanato mao kini. Kay kini wala man makaila kaniya. So ang kalibutan maigsoon wala makaila kanato, no? Ang mga katawhan dinis kalibutan maigsoon sa iyang kahimtang maigsoon wala makaila ni mahibalo maigsoon nga ang mga linuwas maigsoon sa Dios mao sila maigsoon ang ginatawag usab nga mga anak sa Dios. Hallelujah. So kita nga iyang mga pinili ug mga linuwas, no? Kita ang iyang iglesia iyang gitubos diin siya nagpakamatay aron sa pagluwas kanato maigsoon aron makadawat kita sa katubusanan gikan sa atong pagkamakasasala na mapasaylo kita maigsoon pinaagi sa iyang pagpakamatay kanato ang atong Ginoong Hesus. Mato pa kay kini wala man makaila kaniya. So ang kalibutan maigsoon wala gyud makaila maigsoon sa Dios. Wala makaila sa atong Ginoong Hesukristo. Nga siya mao ang Dios maigsoon o mangluluwas. Bersikulo 2. Mahinigugma kita karon mga anak sa Dios kung maunsa unya kita kini wala pa ipakita. Praise God. Ito pa maigsoon ni Apostol 1 gitawag kita niya maigsoon nga mga hinigugma. Mga hinigugma kita karon mga anak sa Dios. Praise God. So mao kini maigsoon ang pag-isip kanato maigsoon. Hallelujah. Ni Apostol 1 nga kita maigsoon ang hinigugma usab niya maigsoon diya sa Dios maigsoon. Hallelujah. Kay kitang tanan mga anak man sa Dios. Kita managsuon diha maigsoon sa atong usa ka amahan nga mao ang Dios nga nagbuhat kanato. Kung maunsa unya kita, kung unsa man ang atong maabot maigsoon, unsa man atong dangatan, kung maunsa unya kita, kini wala pa ipakita. So wala pa dayag, no? Wala pa inahibalo kung unsa man ang atong sangputan, no? Unsa man ang atong padulungan. Apan kita nasayod nga sa igapadayag na siya, apan kita maigsoon tungod sa atong pagtuo, sa atong pagsalig sa atong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kita nasayod nga sa igapadayag na siya, sa diha nga mobalik na maigsoon ang atong Ginoo, ang atong Ginoong Dios, mobalik na atong Ginoong Hesukristo. Sa dihang igapadayag na siya, kita mahisama kaniya. So masama gyud kita sab kaniya maigsoon sa iyang himaya, no? Kay kita magasud-og man unya kaniya sa iyang pagkamao. So kay kita maigsoon makasud-ong, kita makasaksi unya maigsoon kung unsa siya, no? Unsa ang
iyang dagway sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Jesucristo. Ato pa mahisama kita kaniya maigsoon. Dito niya siyang himaya, no? Hallelujah. Dito siyang kimayaan, dito siyang ginharian. Praise God. Ug ang tanan nga nagabaton sa maong paglaom, ato pa ang tanan, no? Ang tanang mga katawhan, ang tanang mga linuwas, ang tanang mga Kristohanon, kita nga iyang mga pinili ug mga linuwas ang iyang iglesia. Ug ang tanan nga nagabaton sa maong paglaom kaniya nagaputli sa ilang kaugalingon, maingon nga kadto siya putli man. So ang tanan, no, ang tanang katawhan migsuon nga nagabaton sa paglaom sa kaluwasan migsuon diha nga atong mabatonan sa atong Ginoong Jesucristo nga ang atong Dios ug mangluluwas mato pa kaniya nagaputli sa ilang kaugalingon. Kinahanglan nga mahimo nga anaa sa kaputli, no, mato pa nagaputli sa ilang kaugalingon, maingon na kadto siya putli man. Mato pa nagaputli migsuon kahulugan nga nagahinlo, no. Praise God. So ang kaputli sabot nga kinahanglan anaa diya ang kahindo. So walay kahugaw, no, walay kasaway, kinahanglan nga putli, pure, no, sa English, no. Kinahanglan migsuon nga sa diha nga kita nagalaom migsuon nga makabaton kita ni anang kaluwasan atong madawat kanang kaluwasan nga kinabuhing dayon migsuon gikan sa Dios sa atong Ginoong Jesucristo. Kinahanglan nga nagaputli na kita migsuon sa atong kaugalingon. So kinahanglan nga preparado kita migsuon. Hallelujah. So mao kana ang atong pagpangandam, no, kinahanglan nga putli kita migsuon sa iyang pagbalik. Maingon nga kadto siya putli man, ingon nga ang atong Ginoong Hesus putli migsuon, balaan, kinahanglan nga kita putli usab og balaan, no. Hallelujah. Sama sa atong Ginoo, sama sa atong Ginoong Dios. Versikulo 4, ang tanan nga naghimong pagpakasala, naghimong paglapas sa sugo. Praise God. So dinhi usab migsuon giisgutan ang pagpakasala, no. O mato pa ang tanan nga nagahimong pagpakasala, nagahimong paglapas sa sugo. Ang sala migsuon mao ang paglapas sa sugo. Kay ang sugo mao man ang nagpaila kung unsa ang sala, no. Kung walay sugo, dili mahibaloan nga ang tao makalapas o makasala, no, kung walay ipakanaog ipahibalo nga sugo. Usa nga ang kahulugan migsuon sa pagpakasala sa diha nga moingon ang tawo nga adunay nakasala o siya nakasala migsuon o kita makasala sa diha nga nakahimo kita migsuon sa paglapas og sugo. Kay kung walay sugo migsuon nga atong malapas, so wala diha ang sala. Apan sa diha nga adunay sugo unya ato kining malapas, atong masupak maigsuon, atong tuyoon maigsuon sa pagbuhat ang gisulti gisugo nga dili buhaton. So usa kana ka pagpakasala, no, ang tanan nga paghimog paglapas sa sugo sala, no. Busa nga mao kana maigsuon kinahanglan nga atong masabtan gayud nga sa diha nga makalapas kita maigsuon sa bisan unsa man nga sugo sa Dios, kita maigsuon nakasala. Praise God. So aduna lamay kalainan sa sala nga mahimo maigsuon sa makasasala ug sa dili makasasala, no. Ang mga tawo maigsuon nga naghihimog pagpakasala nga
sila gayud tinuod nga makasasala sa diha maigsoon nga ang ilang kinabuhi kontrolado sila maigsoon. Naulipon gid sila sa sala maigsoon. Apan kung ang tao maigsoon nga magkakaplag na diha sa Dios maigsoon, makabaton na og kagawasan pinaagi sa pagtuo diha sa Ginoo, sa atong Ginoong Jesu-Kristo. Kay siya man ang nagpasaylo na sa atong mga kalapasan. Siya na ang naghugas sa atong mga sala. Siya na ang nagahindlo kanato. Siya nga magahimo kita maigsoon og paglapas sa sugo o makalapas kita maigsoon sa sugo. Kita nakasala, no? Apan lahi kato ang makasasala. Kay ang makasasala maigsoon wala na gid katoy ginahimo kundi ang iya na nga nahimo ba nga nabatasan o iya nang kinaiya ang sala, no? Mao kana maigsoon ang makasasala. Apan ang tao nga matarong makalapas sa sugo, siya usab maigsoon mahimo nga nakasala sa dili paagi nga sama ni agtong makasasala gyud nga kanunay ginahimo ang buhat sa paglapas, pagsupak sa unsa ang mga sugo, no? Apan ang mga katawhan nga ginaluwas na gikan sa kasalanan, usahay makasala sa gihapon sa diha maigsoon nga makalapas sa sugo. Ug nga ato pa sa pulong sa Ginoo, sa diha nga makasala man kita maigsoon, kinahanglan nga mangayo kita og pasaylo sa Dios ug atong isugid maigsoon asa kita nakasala. Mabasa nato maigsoon sa mao gyapon nga libro sa 1 kapitulo 1 bersikulo 7 paingon sa 9. Apan kung kita magalakaw diha sa kahayag, maingon nga siya anaa sa kahayag, nan kita may pakigamitay ang usa-usa. Ug ang dugo ni Hesus nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Gihinloan kita maigsoon pinagi sa dugo sa atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Bersikulo 8. Kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapahsalaag sa atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. So ang atong Ginoong Hesus maigsoon siya ang nagahinlo sa atong tanang mga sala, no? Kitang tanang mga katawan. Apan kung aduna may mga tawo nga moingon nga wala sila sala maigsoon, wala sila manginahanglan maigsoon nga sa dugo sa atong Ginoong Hesus, kay sila ilang giisip, ilang ginahuna nga wala sila sala, dili sila salaan, kay wala man sila magbuhat o daotan kuno sa ilang isig katao. Kanya dunay mingon nga wala man ko manglimbong sa akong isig katao, wala man ko mangawat, wala man ko mangdaot sa uban, wala man ko mopatay. So wala ko'y sala. Apan matod pa diha maigsoon ang pulong sa Dios nagisut gyud sa Roma nga ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios kay ang tanan nagpakasala, no? Ang tanan nagpakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Gikan sa atong mga ginikanan kang Adan ug kang Eva, didto maigsoon ang tawo maigsoon nahulog sa sala, no? Busa nga sa plano sa Dios sukad pa maigsoon sa wala pa matukod ang kalibutan, giplano na sa Dios maigsoon nga siya magpakatao aron sa pagtubos aron pagluwas sa mga katawhan sa tao nga iyang gihimo nga mahulog sa sala. Busa nga mao kadto maigsoon nga ang atong Ginoong Jesucristo nagpakatao siya dinhi sa kalibutan maigsoon nga siya ang Dios aron sa pagluwas pagtubos kanato pinaagi maigsoon sa paghinlo kanato pinaagi sa iyang dugo nga iyang giula maigsoon aron ato pa maigsoon mahinluan kita sa tanang sala.
siya ang halad sa Dios maigsoon alang sa paghindo sa atong mga sala. Padayon ta maigsoon. Bersikulo 5. O kung mosayod nga kadto siya gikapadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan. Praise God. Matupa og kita sayod maigsoon ang mga anak sa Dios. Kita nga mga katawhan sa Dios, kita mga Kristohanon. Ug kamo sayod nga kadto siya gikapadayag kini maigsoon ang siya nga gikapadayag mo kini ang atong Ginoong Hesus, no? Aron sa pagkuha sa mga kasalanan. Praise God. Sa diha nga ang atong Ginoong Hesus ni kanaog ni anhi siya maigsoon sa kalibutan kay siya man ang Dios maigsoon, ang matuod nga Dios, ang atong Ginoong Hesus. Hallelujah. Kinahanglan nga ato usab kana nga masabtan maigsoon sa mabasa usab nato sa mao gyapon nga libro sa Unuan 5 bersikulo 20 atong basahon maigsoon sa makadyot. Ug kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi og mihatag kanatog sa labutan mao kini nga atong Ginoong Hesus. Sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod. Kinahanglan mailhan nato maigsoon nga ang atong Ginoong Hesus siya ang matuod, siya ang kamatuoran. Og kita anaa kaniya, og kita usab karon nga mga katawhan sa Dios, kita nga mga anak sa Dios maigsoon, kita mga Kristohanon. Ug nga kita anaa kaniya nga mao ang matuod. Anaa kita maigsoon sa kamatuoran, anaa kita maigsoon sa atong Ginoong Hesus. Diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios og kinabuhi nga dayon. Unsa ko na maigsoon? Diha kaniya sa iyang anak nga si Hesukristo. Si Hesukristo kini siya mao ang matuod nga Dios ug kinabuhi nga dayon. So, klaro maigsoon. Ang atong Ginoong Hesukristo siya nga gitawag nga anak sa Dios. Siya maigsoon ang matuod nga Dios ug kinabuhi nga dayon. So, siya maigsoon ang Dios. Ato pa sa Roman 9:5 natao si Kristo nga mao ang Dios. Praise God, hallelujah. Ug usa ra ang Dios maigsoon. Marcos 12 bersikulo 29, mato pa sa atong Ginoong Hesus, ang sugo unas tanan, patalingog Israel, ang Ginoo nga atong Dios, usara ka Ginoo. Praise God. So, kung ang Dios usara maigsoon, walay lain, mato pa, maura ang atong Ginoong Kristo. Sa diha nga nagpakatao siya maigsoon, siya ang Dios nga nadayag diha sa tawhanon nga lawas. Dinis kalibutan, nga gitawag siya Kristo maigsoon, ang atong Ginoong Hesus, no? Siya ang Dios maigsoon. Hallelujah. Ato pa sa Kolosas 1:15 siya ang dagway sa Dios nga dili makita. Ug sa Kolosas 2:9 diya kaniya nagpuyo ang kinatibuk ang pagka-Dios. Diya sa atong Ginoong Kristo. Padayon ta maigsoon, hallelujah. Bersikulo 5 atong balikon maigsoon, ug kamo sayod nga kadto siya gikapadayag aron sa pagkuha sa mga kasalanan. So mao kini maigsoon nga gikapadayag nagpadayag ang atong Ginoong Kristo, ang atong Ginoong Dios, pinaagi sa atong Ginoong Kristo aron sa pagkuha sa mga kasalanan. Madto pa ni Juan Bautista maigsoon sa 1:1:29, ani ang kordero sa Dios nga magawagtang sa sala sa kalibutan. Madto pa maigsoon, siya ang kordero sa Dios. Siya ang karnero maigsoon sa Dios. Siya ang mahimong nga halad sa Dios maigsoon aron sa pagwagtang sa sala sa kalibutan. Sa sala sa mga katawhan maigsoon. Hallelujah. Sa iyang mga katawhan ng iyang pagaluwason. Ug diha kaniya wala ing sala. So, siya nga kapadayag ang atong Ginoong Hesus madto pa. Siya nianhi sa kalibutan aron pagkuha sa kasalanan. Sa diha maigsoon nga siya nihalad sa iyang kaugalingon maigsoon, hallelujah. Siya nga nahimo siya nga halad maigsoon, nagpakamatay, no? Sa diha nga giula niya ang iyang bilinhong dugo, no? Ang mahal nga dugo sa atong Ginoong Hesus. Ug diha kaniya wala ing sala. Tungod kay siya lamang ang angayan maigsoon takos nga pagadawaton sa Dios nga halad maigsoon. Kay siya lamang ang walay
sala maigsoon. Hallelujah. Sa daang tugon kinahanglan maigsoon nga ang halad maigsoon nga pagadad-on maigsoon dito sa tabernakulo. So diya nga maghalad ang mga tao maigsoon. Ila kining ihatag maigsoon sa mga saserdote ang ilang halad. Mato pa katong halad sama sa karnero katong walay ikasaway maigsoon. Hallelujah. So kinahanglan maigsoon nga walay makita nga depekto maigsoon. Ingon usab maigsoon. Ingon ni ana ang hulagway sa atong Ginoong Hesus. Siya wala ing sala. Wala gyud hugaw nga makita kaniya maigsoon. Buling, no? Nga ikasaway o sala maigsoon nga hikaplagan maigsoon diha sa atong Ginoong Hesus. Bersikulo 6, ang tanan nga nagapabilin diha kaniya, ang tanan nga nagapabilin maigsoon diha sa atong Ginoong Hesukristo, diha sa atong Ginoong Dios, nga walay lain atong Ginoong Hesus. Ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magapakasala. So sa diha maigsoon nga kita nagapabilin diha kaniya sa atong pagtuo, sa atong pagpangalagad, samtang nagapadayon kita maigsoon. Ana kita nagapabilin diha kaniya matud pa sa atong Ginoong Hesus, kung kamo pabilin kanako, kung akong sulti pabilin kaninyo. So kinahanglan nga ana agud kita maigsoon magapabilin diha kaniya matud pa ako ang tinuod nga punuan sa tanom nga paras. So siya maigsoon ang punuan, no? Hallelujah. Sa tanom nga paras ug kita ang mga sanga maigsoon. Kinahanglan nga diha lamang kita magapabilin maigsoon. Kaya matud pa gawas kanako wala gid kami arang mahimo. Ang sanga nga dili magapabilin sa punuan, siya malaya og igasalibay og pagasunugon sa kalayo. Praise God, hallelujah. So mao kana ang kahimtang sa mga katawhan maigsoon. Atong kahimtang kita nga mga tao, kahimtang nato maigsoon diha sa Dios. Kinahanglan nga kita kanunay nagapabilin diha kaniya. Kung mato pa samtang nga nagapabilin kita kaniya maigsoon, ang tanan nga nagapabilin diha kaniya dili magapakasala. So mo kana maigsoon ang atong kahimtang, no? Samtang anaa kita sa atong Ginoong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga dili kita magpakasala. Kay ang sala maigsoon kana maigsoon nga buhat, mao kana maigsoon ang makapahimulag kanato maigsoon gikan sa Dios. Hallelujah. Ang sala maigsoon mo'y nakahimo nga nakapahimulag sa tao gikan sa Dios maigsoon, sa sinugdan, sa kalibutan maigsoon. Sa diya nga nakasala maigsoon ang atong ginikanan si Adan ug si Eva. Didto maigsoon ngadto pa ang tao nawad-an sa himaya sa Dios. Praise God. Nawala maigsoon ang komunikasyon. Hallelujah. Sa Dios sa tao. Tungod sa sala maigsoon. Tungod sa paglapas maigsoon sa sugo sa Dios. Ang tanan nga nagapakasala, wala makakita kaniya, ni makaila kaniya. So ang mga tao maigsoon, ato pa dinhi maigsoon, silang tanan nga nagapakasala, nga nagabuhat maigsoon sa kasalanan, ato pa wala makakita kaniya, ni makaila kaniya. Praise God, no? Wala makakita ni makaila. Praise God, hallelujah. So natural sa mga taong maigsoon nga makasasala, wala gid sila maigsoon makaila sa Dios. Kay kung makaila sila maigsoon, mahibalo sila maigsoon nga kaaway sa Dios ang magabuhat sa pagpakasala, no? Bersikulo 7. Mga anak, kinahanglan walay magapaysalaag kaninyo. Ang naghihimog pagkamatarong, matarong man, naingon ni kadto siya matarong. Praise God. Ato pa maigsoon. Apustuhan, mga anak, kinahanglan walay magpahisalaag kaninyo. Kinahanglan walay limbong kaninyo maigsoon. Hallelujah. Pinaagi, ato pa maigsoon, ang naghihimog pagkamatarong, praise God, matarong man, maingon ni kadto siya matarong. Praise God, hallelujah. Ang mga anak sa Dios maigsoon, kinahanglan nga
nagahimo sa matarong. Ato pa maingon nga kadto siya matarong man. Ingon nga ang atong Ginoong Dios, ang atong Ginoong Kristo siya matarong, kinahanglan na kita usab maigsoon. Anaa sa pagkamatarong. Kay kita ginamatarong man sa Dios maigsoon. Hallelujah. Sadya nga iya kita nga gitubos maigsoon. Sadya nga kita iyang gipakamatyan dito sa krus. Sadya nituo kita kaniya maigsoon. Idawat nato siya ang atong Ginoong Kristo pinaagi sa atong pagtuo, sa atong paghinulsol, sa atong pagsugid sa atong mga sala, sa atong pagpangayo o pasaylo. Sadya nga nituo kita, nanghinulsol kita, idawat kita sa bautismo sa iyang ngalan, napasaylo ang atong mga sala. O kita maigsoon nahimo ng mga matarong. Sa kinahanglan nga kanunay kita maigsoon magpabilin diya sa pagkamatarong. Mato pa maingon man nga kadto siya matarong. Ingon nga ang atong Dios maigsoon, ang atong Ginoong Kristo matarong, kinahanglan nga kita padayon gyud maigsoon magkinabuhi nga matarong. Praise God, hallelujah. Bersikulo 8. Ang naghimong pagpakasala iya sa yawa. So klaro maigsoon dinhi sa bersikulo 8. Klaro, ang nagahimong pagpakasala iya sa yawa. Praise God. Musa dili pwede maigsoon nga ang usa ka tawo magatawag siya ang kaugalingon nga anak siya sa Dios. Apan siya maigsoon maghimong pagpakasala, no? Dili maisip ang mga tawo maigsoon nga sila mga katawhan sa Dios. Mga linuwas sa Dios kung sila maigsoon nagabuhat gihapon sa pagpakasala. Kay mato pa ang naghimong pagpakasala iya sa yawa. So diha nga ang tawo maigsoon mohimo siya maigsoon og buhat sa pagpakasala. Automatic maigsoon iya siya sa yawa maigsoon. Kaya ang anak sa Dios maigsoon matarong. Hallelujah. Usa kinahanglan nga tungod kay siya iya sa Dios maigsoon nga matarong. Ang pagkamatarong mo'y anaa kaniya maigsoon. Apan kung ang usa ka tawo maigsoon magbuhat sa pagpakasala, mato pa ang naghimong pagpakasala iya sa yawa. Praise God, hallelujah. So bisan kinsa man maigsoon, kinsa man nga tao, mapari ka man, mapastor ka man, unsa ba mga ebanghelista ka, unsa ba ang imong posisyon diya sa simbahan, magtutudlo ka, pastor ka, apan sa diya maghimo ka pagpakasala, sa diya magpakasala ka, unsa man nga klase maigsoon sa paglapas sa sugo sa Dios, sa diya imo kining pagabuhaton, sa diya nga imong supakon ang pulong sa Dios, ang sugo sa Dios, sa diyang ikaw magabuhat o pagpakasala, mato pa iya kasi yawa. Praise God, hallelujah. Dili lamang kay ang mga tulisan, mga kawatan, mga ripis, mga limbungan, mga bakakon, mula may makasasala maigsoon. Bisan pa ang adunay ana sa relihiyon, ana sa simbahan karon maigsoon ng mga tao. Apan sa diha nga nagabuhat sila sa pagpakasala, sama nini atong dungog maigsoon nga nagpatawag punuhay sa iyang kaugalingon nga siya anak sa Dios. Apan sa iyang sige pagpakasala maigsoon, nadayag ra gyud maigsoon nga iya siya siyawa. Dili siya anak sa Dios maigsoon, anak siya siyawa maigsoon. Ditanawa wanted na siya karon maigsoon. Kanang ana sa Davao nga nagpatawag maigsoon nga anak sa Dios. Apan anak di ay ni Satanas, anak sa yawa. Kaya iyang gihimo maigsoon pagpakasala. Daliwala nga iyang gitabon-tabunan maigsoon ang iyang pagkatao sa iyang pagpaila kunuhay nga anak siya sa Dios. Apan ang iyang mga buhat maigsoon nagpakita nga anak siya sa yawa maigsoon, kay siya nagapakasala man. So diyang naggipahimuslan niyang mga kababayenan nga iyang mga sakop sa iyang grupo. Mo'y buhat sa pagpakasala maigsoon nga buhat sa yawa maigsoon. Kay kung tinuod pa nga siya anak sa Dios, ang iyang buhat maigsoon matarong. Dili siya muhimo ni anang mao nga buhat nga dautan nga buhat lamang ni Satanas o buhat sa yawa maigsoon. Kaya ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan.
Mo gid may igsoon. Ang kinaiya may igsoon. Sa yawa may igsoon. Nganong gitawag siya nga yawa tungod kay siya nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Busa kinsa kadto may igsoon ang magasunod sa buhat sa yawa sa pagpakasala may igsoon. Mato pa ang naghimong pagpakasala iya sa yawa. Anak sa yawa may igsoon. Mato pa may igsoon sa atong Ginoong Hesus sa diyang iyang gisaway ang mga Parisiyo may igsoon. Atong basahon sa mga kadyot may igsoon sa sulat sa 1. Adiin may igsoon ang mga Parisiyo gi saway sila may igsoon sa atong Ginoong Hesus. Sa diha may igsoon nga ang atong Ginoong Hesus buot nila nga patyon. Ato pa sa atong Ginoong Hesus nga sila nagabuhat may igsoon sa buhat sa ilang amahan. Nga mo ang yawa may igsoon. Nga siya may igsoon ang mamumuno may igsoon. Sukad pa sa sinugdan may igsoon. Kaya mato pa sa dili nila pag ila may igsoon ng mga Hudiyo sa atong Ginoong Hesus. Buot nila may igsoon nga siya patyon may igsoon. Atong basahon may igsoon. 1. Versikulo 42 paingon sa 44. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mo pa ang inyong amahan, higumaan unta ninyo ako, kay migula ako, o miani ako, gikan sa Dios. Ako wala mo ani sa akong kaugalingong pagbulokan, kung dili siya mao ang nagpadala kanako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan, tungod kay kamo dili man ugod makabati sa akong pulong. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. So mo kini may igsoon ang isulti sa Dios, may igsoon sa mga Parisiyo. Ato pa kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa iyang pangibog. So ang mga buhat may igsoon sa mga Parisiyo mao ang pagtagbaw may igsoon sa kang Satanas o sa yawa may igsoon matupa sa iyang pangibog. Sa inyong amahan, siya maoy usa ka mamuno sukad pa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Ani pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. So siya may igsoon ang amahan sa mga mamumuno, amahan nga sa mga bakakon may igsoon. Hallelujah. Ang yawa may igsoon. Praise God. Sa mato pa may igsoon dinhi sa atong balik ta may igsoon sa atong teksto sa 1:3 versikulo 8, ang naghimong pagkasala iya sa yawa. Kay ang yawa nagapakasala man sukad pa sa sinugdan. So mo kini may igsoon tukma sa iyang kiniiya, no? Ang kiniiya ni Satanas, ang kiniiya sa yawa may igsoon. Mao gyud ang pagbuhat og sala may igsoon. Ang hinungdan nga noong gipadayag ang anak sa Dios mo kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. So mo kini may igsoon ang hinungdan mato pa ang katuyuan nga no may igsoon nga nagpadayag may igsoon ang atong Ginoong Hesus, ang anak sa Dios. Nagpakatawo ang Dios may igsoon pinaagi sa atong Ginoong Hesus. Mao kini aron sa paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Aron nga malaglag may igsoon, aron nga paundang may igsoon ang binuhatan sa yawa. Malaglag aron nga mapukan may igsoon. Mawala may igsoon, mawagtang ang mga binuhatan sa yawa may igsoon. Mao nga nagpadayag ang anak sa Dios nga mao ang atong Ginoong Hesus may igsoon. Hallelujah. Versikulo 9. Ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios, dili maghimong pagpakasala. Mo kini may igsoon ang atong kahimtang may igsoon. Kita nga mga anak sa Dios, gitawag nga mga anak sa Dios tungod sa gugma sa Dios kanato may igsoon. Sa diha nga nituo kita ni dawat kita sa iyang ngalan, nga himo kitang mga anak sa Dios. Praise God. Sa diha nituo kita sa atong Ginoong Jesucristo. Nituo kita, nagpabautismo kita sa iyang ngalan. Praise God. Nahimo kitang mga anak sa Dios. Ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios, dili maghimong pagpakasala. So klaro may igsoon
Kung ikaw tinuod nga anak sa Dios, kung kita tinuod nga mga anak sa Dios, dili lamang kay nagpatawag kita mangisuon nga mga anak sa Dios, kung dili nga kita gayud tinuod nga gipanganak gikan sa Dios, kita nga tinuod gyud nga natawo pag-usab mangisuon diha sa atong pagtuo, sa atong pagdawat sa atong Ginoong Kristo, nidawat sa bautismo sa iyang ngalan para sa kapasiluan sa atong mga sala. Sa 1:3 versikulo 1 3 versikulo 3 paingon sa 5 ato mabasa diha migsuon nga kinahanglan magpakatao kita pag-usab, kinahanglan nga igaanak kita pag-usab migsuon sa tubig ug sa espiritu. So sa diha nga gipanganak kita migsuon diha migsuon sa tubig sa espiritu, sa atong pagdawat sa bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo diha sa tubig ug sa atong pagdawat sa Espiritu Santo nga kita usab migsuon gikaanak diha sa Espiritu Santo, kita migsuon gipanganak pag-usab ug kita karon migsuon mao kini ang atong kahimtang, kita ginatawag na nga mga anak sa Dios. Dili ka mahimong anak sa Dios migsuon dili ka kaparte nining atong gitun-an karon nga anak sa Dios kung wala ka natawo pag-usab, wala ka nakadawat sa bautismo sa tubig sa ngalan sa atong Ginoong Hesus, sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, o kung wala usab ikaw na tao migsuon diya sa bautismo sa Espiritu Santo. So, kung wala ka nakadawat sa gasa ng Espiritu Santo, so dili ka migsuon mahimong takos, no? Ang ayan kauban nining gitawag nga mga anak sa Dios. Ang naghimog pagpakasalaya sa yawa, kay ang yawa nagpagkasalaman sa pagkasinugdan. Ang nungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios, mao kini aron sa paglalag sa mga ginahatan sa yawa. Ang matag-usa nga gipanganakikan sa Dios, dili magahimog pagpakasala, dili gyud migsuon makahimong pagpakasala. Kay ang bini sa Dios magapabilin man diha kaniya. So dinhi migsuon adunay pulong dinhi migsuon nga kay ang bini sa Dios. Hallelujah. Unsa man migsuon ang binhi, ang seed of God, mao ang pulong sa Dios migsuon. Diha kaniya migsuon. Diha sa anak sa Dios. Ang binhi sa Dios. Ang Dios migsuon. Unsa ang Dios migsuon diha siyang mga pulong. Kay ang Dios ug niyang pulong usa ra man migsuon. Kung basa matog pa sa atong Ginoong Hesus, sa diha nga naghisgot siya migsuon tungod sa sambingay sa magpupugas, ang gipugas mao ang pulong. Praise God, hallelujah. Ang pugas migsuon, hallelujah. Seed, no? Mao kana migsuon ang pulong migsuon. Og ang dinhi migsuon ang anak sa Dios migsuon mato pa kay ang bini sa Dios magapabilin man diha kaniya. So ang pulong sa Dios, ang Dios mismo migsuon nga mao ang iyang pulong migsuon magapabilin diha migsuon sa iyang mga anak. So mao ang kinabuhi migsuon sa iyang mga anak, mao ang iyang pulong. Ug ang pulong sa Dios ato pa sa atong Ginoong Hesus, ang pulong nga akong gisulti kaniya kini espiritu ug kinabuhi. So mao kini ang kinabuhi ug espiritu. Ang kinabuhi ug espiritu nga anaa sa mga anak sa Dios, ang iyang pulong migsuon mao kini migsuon ang binhi sa Dios nga anaa sa matag usa kanato migsuon nga mga anak sa Dios. Usa kun ang binhi sa Dios, ang espiritu sa Dios, ang pulong sa Dios, hallelujah, ania kanato migsuon mao kini ang atong kinabuhi. So dili kita migsuon makahimo sa pagpakasala. Makasala man usahay kita migsuon sa diya, makalapas mo, mapakyas kita migsuon apan dili gyud gikan sa atong kaugalingong nga pagbuot o paghukom nga himuon nato ang pagpakasala. Usay mapakyas kita migsuon, usay diha ka migsuon mo sipyat kita sa hunahuna sa atong mga pulong, sa diha nga musipyat kita sa atong mga sulti, makasulti kita dili maayo. Usahay makalimod kita migsuon nga mahimong hinungdan usahay nga kita usahay
usab makahimo og bakak, no? Kining tanan may igsoon usahay mapakyas ang mga katawhan sa daghang higayon apan lahi kini may igsoon ang giisgutan din ni may igsoon nga paghimog pagpakasala, no? Kay kining magahimog pagpakasala mao man gyud ang gikan may igsoon sa desisyon sa usa ka tawo sa iyang paghukom may igsoon sa iyang kaugalingon nga mao kana ang iyang pagabuhaton. So mao kana ang pagpakasala sa diha nga magahimo siya sa usa ka butang nga diin nahibaluan na niya maigsoon wala ba niya mahibalo nga sayop ang mao nga buhat. Apan kung nahibalo na siya maigsoon mao ang iyang paghimog yun nga bisan nahibalo siya nga adunay sugo nga dili kana buhaton iya kining lapason mao kana maigsoon ang buhat yun sa pagpakasala. Sama sa sugo sa Dios dili ka magpatay apan ang usa ka tawo maigsoon nahibalo siya unta nga dili gyud maayo nga mopatay gyud siya maigsoon siya magpakasala dili ka mamakak apan mamakak gyud siya maigsoon buhaton gyud niya maigsoon malipay gyud siya nga mamakak dili ka manapaw apan manapaw gyud siya maigsoon talawala nga nahibalo siya nga ang sugo sa Dios dili manapaw dili ka maibog. So kining tanan maigsoon nga mga sala gihimo sa mga katawhan dinhi sa kalibutan nga mato pa dito sa unahan maigsoon wala makaila sa Dios ni makakita sa Dios maigsoon. Hallelujah. Apan kita nga mga anak sa Dios maigsoon mato pa dinhi balik ta maigsoon sa atong teksto 1:13 bersikulo 9 ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili maghimong pagpakasala. So kinahanglan maigsoon nga ang atong kinabuhi ingon nga mga anak kita sa Dios ang kinaiya sa Dios maigsoon nga matarong kinahanglan nga mo'y ana usab kanato maigsoon mo'y makita, no? Makita usab matarong ang kinaiya sa Dios maigsoon nga siya putli hinlo maigsoon balaan kinahanglan nga mao usab ang makita kanatong mga anak sa Dios balaan putli kita maigsoon. Hallelujah. Praise God. Matupad kay ang bini sa Dios magapabilin man diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. So ang bini sa Dios magapabilin diha kaniya. So ang pulong sa Dios maigsoon anaa kanato mao ang binhi sa Dios dinhi kanato maigsoon ug mao kini ang magapabunga maigsoon sa pagkamatarong sa Dios. Kun unsa ang Dios magapabunga kanato maigsoon nga ang Dios putli kita usab putli maigsoon. Ang Dios balaan kita usab balaan. Hallelujah. Ang Dios gugma mahigugmaon kita usab maigsoon ana ang pagkamahigugmaon. Hallelujah. Praise God. Mato pa kay ang bini sa Dios magapabilin man diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. So natural maigsoon sa mga anak sa Dios nga dili gyud makasala. Usa pangutana maigsoon ngano nga usahay ato mang makita sa nagpatawag nga mga anak sa Dios nga makasala man. So ato nang naisgutan maigsoon nga usahay musipyat ang tao sa diya nga makalapas maigsoon ang tao sa dili niya gyud kinuyo, no? Lahi kato maigsoon ang gituyo sa pagpakasala ug dili tinuyo maigsoon. Muna maigsoon kung dili tinuyo muna maigsoon ato maisip nga nisipyat, no? Napakyas lamang na kana bang kung na kuan ba maigsoon nakapus, no? Hallelujah. Ang tao maigsoon diya usahay maigsoon sa dili baka pagbantay
sa dili pag-amping sa atong kaugalingon nga pagsubay gayud sa mga pulong sa Dios. Usag kinahanglan nato maigsuon nga sa matag panahon, matag higayon, kinahanglan nga atong usisahon, atong pamalandungan ang tanantang panggabuhaton. Sa dili pa kita magabuhat, kinahanglan nga ato kana nga huna-huna kung mahimo maigsuon, ato kana nga tan-awon maigsuon diha sa mga pulong sa Dios. Kung kana nga mga buhat angayan ba buhaton o dili, no? Kung atong mahibaluan nga kana dili maayo nga buhaton, dili angayan, so dili nato buhaton maigsuon. Kay kung atong buhaton nahibalo kita maigsuon, diya na atong gibasa sa balaang kasulatan nga sayop kana supak sa pulong sa Dios, supak sa sugo sa Dios. So buhat kana maigsuon sa pagpakasala. Praise God. Mato pa maigsuon kay ang bini sa Dios magapabilin man diha kaniya ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios, dili gid makasala maigsuon. So diha nga ikaw anak sa Dios maigsuon, makalapas ka man maigsuon, mato palagi atong naisgutan mo sipyat ka man, ikaw pagaisipon maigsuon nga walay sala maigsuon sa atubangan sa Dios. Praise God. Ato ka na mabasa maigsuon sa Roma, no? Bulahan sila maigsuon nga dili na paga isipan maigsuon sa ilang kasalanan maigsuon. Hallelujah. So sa diha nga kita ginamatarong na sa Dios maigsuon. Kita maigsuon gihinluan na sa Dios. Kita iya nang gitubos maigsuon. Adunay mga panahon nga kita kaha mo sipyat maigsuon sa atong paglakaw diya sa atong pagtuo. Makapos kita maigsuon apan ang pulong sa Dios maigsuon nagiskot nga ang atong Ginoong Dios maigsuon, ang atong Ginoong Hesukristo, siya maigsuon sab naghatag sa iyang isip ka nato maigsuon nga kita maigsuon nga iyang ginamataro maigsuon dili na isipan maigsuon. So mahimo ba maigsuon nga kini dili na ikwinta maigsuon sa Dios sa atong mahimo maigsuon sa diha nga kita maigsuon. Hallelujah. Giluwas na sa Dios maigsuon. Hallelujah. Mabasa din maigsuon sa Roma sa makadiyot maigsuon ako sa nga wala kay nako na memorya ang maong asang kapitulo nga nagiskot maigsuon nga ang atong Dios maigsuon nagasulti siya maigsuon nga bulahan sila, no? Kansang kasalanan maigsuon gipasaylo o gitabunan na maigsuon. Praise God. Hallelujah. So
wala nato makita maigsoon, no? Ah, ah, pero ato gyud mabasa maigsoon. Mabasa kana usab maigsoon sa Salmo nga mao gyapon maigsoon si David nagiskot maigsoon mahitungod sa pagkabulahan sa mga tao maigsoon nga dili na pag-iisipan sa ilang mga sala, no? Dili na sila maigsoon ba pagkwintahan. Hallelujah, no? Sa diha nga kita maigsoon nakadangat na diha sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Ato pa kita nga mga anak sa Dios, no? Ato na lang biyaan ang maong ah, nagiskot may tungod sa pagkabulahan sa mga gipasaylo na maigsoon sa atong Ginoong Dios. Padayon ta maigsoon, atong balikan 1:3 bersikulo 10. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios ug kinsa ang mga anak sa Yawa pinaagi niini. Katapusan maigsoon, maila kung kinsa ang mga anak sa Dios ug kinsa ang mga anak nga wala magahimong pagkamatarong. Isang kinsa nga wala maghimong pagkamatarong nga wala mahigugma sa igsoon kini siya dili iya sa Dios. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios ug kinsa ang mga anak sa Yawa. Ato pa maigsoon sa bersikulo 10, no? Maila nato maigsoon. Hallelujah. Kinsa ang mga anak sa Dios ug kinsa ang mga anak sa Yawa. Ato pa pinaagi niini. So adunay makumpara nato maigsoon nining duha ka paagi. Bisan kinsa nga wala maghimong pagkamatarong o wala maghigugma sa igsoon kini siya dili iya sa Dios. Ato pa bisan kinsa, no? Bisan kinsang tawhana maigsoon nga mato pa wala maghimong pagkamatarong. So sa ato pa bisan kinsang tawhana nga nagabuhat og dili pagkamatarong maigsoon. Sa ato pa nagabuhat og mga daotan, nagabuhat og dili maayo. Ug mato pa og wala mahigugma sa igsoon. So daghan maigsoon mga tawo wala mahigugma sa iyang igsoon. Sama sa mga tawo nga mamumuno, no? Sana, no, nagapakita maigsoon nga wala gid sila mahigugma sila igsoon. Kay nganong patyon man nila maigsoon ang ilang isig ka tawo, ang ilang igsoon. Ug mga tawo nga mga limbungan, no? Nagalimbong sa ilang isig ka tawo. So mga tawo nga mga nagabuhat sa bisan unsa man nga dili matarong maigsoon matupad kini siya dili iya sa Dios. So mao ni maigsoon ang atong kita maigsoon sa mga tawo nga dili anak sa Dios, mga tawo nga mga anak sa Yawa, no? Ang pagbuhat maigsoon sa dili matarong, ang sa dili paghigugma sa igsoon, mato pa kini siya dili iya sa Dios. So ato pa kung dili iya sa Dios, so iya siya sa daotan, iya sa Yawa. Praise God, hallelujah. Mao kini maigsoon hallelujah ang mga pulong sa Dios karon nga atong ginatunan ang mahitungod sa mga anak sa Dios. Hallelujah. Dinhi atong tun-an maigsoon ang mahitungod sa unsa mato pa maigsoon. Tanawan ninyo unsang gugma ang gihatag kanato samahan nga paganganan kita nga mga anak sa Dios. Praise God. Dalaygon ang Dios maigsoon sa mga pulong hinaot ang matag usa na panalanginan maigsoon sa mga pulong sa Dios karon nga nagatudlo kanato maigsoon. Nagasulti kanato nga kita maigsoon nga iyang mga katawhan kitang iyang mga pinigmong lingas kitang mga Kristohanon. Kita ang iyang iglesia, kita maigsoon ginganlan kita nga mga anak sa Dios. Hallelujah. Praise God. Kung kinahanglan nga kita ang mga anak sa Dios, kinahanglan maigsoon mato pa sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga atong ipakita maigsoon nga kung unsa ang atong Dios. Hallelujah. Ingon nga siya maigsoon, putli kita usab kinahanglan nga putli. Ug mato pa sa diha nga magapabilin kita diha kaniya maigsoon, kinahanglan nga dili kita magpakasala. Kay mato pa ang tanan nga nagpakasala maigsoon, wala makaila maigsoon ni makakita maigsoon
sa atong Ginoong Dios. Hallelujah. Kinahanglan nato pamigsoon nga kita magabuhat og pagkamatarong kay ang nagabuhat og matarong maigsoon tungod kay ang atong Dios matarong. Hallelujah. Og kinahanglan usab kita maigsoon agi panganak nga gikan sa Dios dili gid maghimog pagpakasala. Kay mato pa ang binhi sa Dios magapabilin man diha kaniya kung siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Praise God. So kinahanglan ang kinaiya sa Dios maigsoon kanunay ania kanato maigsoon. Hallelujah. Og mahitabo lamang kana maigsoon. Ato lamang kana maigsoon masinati sa diha maigsoon nga ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu Santo sa Dios ania kanato maigsoon. Sa diha madawat nato ang gasa sa Dios, ang bautismo sa Espiritu Santo nga gisaad sa Dios maigsoon kanatong tanan ngayang mga katawan. Sa buhat 2:38 busa pag nilusod ka mo pabautismo matao sa Kinoo sa ngalan ni Kristo alang sa kapasiluan sinong sala ug madawat ninyo ang gasa nga mo ang Espiritu Santo. So kinahanglan maigsoon kita magapabautismo sa ngalan aron kita mahimong tinuod nga mga anak sa Dios ug kinahanglan maigsoon sa diha nga atong madawat ang bautismo sa ngalan sa atong Ginoong Kristo mapasaylo ang atong masala kinahanglan usab nga madawat nato maigsoon ang gasa ang Espiritu Santo maigsoon. Hallelujah. Ang bautismo sa Espiritu Santo. Kay matupasab buhat 2:39 kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atuwa sa layo sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Matupa ang maong saad maigsoon. Hallelujah. Nga madawat nato maigsoon ang gasang Espiritu Santo, madawat nato ang Espiritu Santo kini maigsoon saad sa tanan maigsoon. Matupa kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan kitang tanan maigsoon nga atuwa sa layo sa matag usa individual maigsoon sa matag usa kanato matupa sa matag usa nga pagatawgon sa Ginoo nga atong Dios. Praise God. Dili lamang maigsoon ang mga alagad lamang maigsoon sa Dios ang makadawat sa Espiritu Santo. Dili lamang ang mga magtutudlo o mga magwali o mga pastor, mga ebanghelista, propeta maigsoon, apostolos, kundi ang tanan maigsoon. Matupas sa matag usa nga pagatawgon sa atong Ginoo. Praise God, hallelujah. Bisag ikinahanglan nato maigsoon, hallelujah. Ang pagkasabot, hallelujah. Ang pagkatugkad gayud maigsoon ngano nga kita maigsoon pagatawgon nga mga anak sa Dios. Hallelujah. Kay mato pa maigsoon kinahanglan natong masabtan nga kita nga gitawag nga mga anak sa Dios kay ang binhi sa Dios anaa man kanato maigsoon. Hallelujah. Ang binhi sa Dios nga mao ang iyang pulong, ang binhi nga mao ang Espiritu Santo, ang Espiritu Santo nga mao ang kinabuhi matod pa sa atong Ginoong Kristo ang akong gisulti kaninyo kini Espiritu ug kinabuhi. Hallelujah. Mao kini maigsoon ang atong kinabuhi, kinabuhing dayon, kinabuhing walay katapusan diha sa Dios nga atong nabatunan maigsoon busa nga kita ginatawag nga mga anak sa Dios. Dalaygon ang Dios maigsoon. Hallelujah. Sa iyang mga pulong karon nga atong ambitan usab ning matahong adlaw hinaot ang matag usa na panalanginan o padayon kita magatuon sa mga pulong sa Dios maigsoon kay pinaagi niini mag-ahatag ang Dios kanato og dugang kadasig kalig-on sa atong pagtuo padayon sa pagpangalagid kaniya hantod magapaabot kita sa iyang pagbalik. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanato tanan og daghang salamat.